Bueno, mga higala magkasama. Ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Line. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kagalaan, ang atong magtatampo si Line. Kini akong problema bahin ni sa kumbana nga sobra ka kuripot ba tihi ka lagi ug kun nganong nakaproblema ko ingon man gud ini ang mga panghitabo. Crazy, I'm crazy for feeling so lonely. I'm crazy. Crazy for feeling so blue. Mangingon gini siya. Ganahan gini siya. Ay, naabot na din ning paraw. Ay. Ah! Gana, nanay, bugas tayo. Oh, may kaniduol na ka diha. Di na lang ta mo transcord kaniduol naman ka. Sige, padayon. Adi lang na ta. Oh, paglungan na tayo, ha? Aram niyo to na ta. Unsa din yung bugas imong gipalit dong? Kalagom ani. Mas lagom pa man imong itlog. Pida, no? Nanong ka na magiging itlog taon? Bili pa mga taon kayo? Nga maura ba na, ha? Bugas na, pero lagom-lagom na na. Nagpilahon mo sa din bugas imong gipalit kato ni tag 20. Di ay! Na di mo biligyan tag 20 ron. Wala mo biligyan na tag 20, atik-atik ron na. Ah, si Bangag di mo ka ons 20. Nagpilahon lagi ning kilo. 35! Hala, uy, ginoo ko eh. Kain lang na rin, tag 35. Save ta ba? Barato na kayo, no? Barato lagi, pero grabe naman sa kasiloy. Uy, maguwang naman ni gamay sa tahop. Importante yung kasi ito ba? Save ba, save, ha? Ay, kawalit mo sa tagsudan ba? Rawara. Unya, nagpalit ta kag para sudan. Una na! Unsa man sudan na imong gipalit? Daha ako kaning buwan ragod taon. Nako man tay buwad dong. Wala ka magpalit bisag usa lang ka kilong baboy di ay o manok baron. Aha, ay sos bahal kay baboy eh. Murag duwit ang baboy ug ang manok. Pulos mahal. Ano ko nimo siloy eh, baka ka bantay. Ha? Wa ko bantay nga utsa. Siga na kitag mga mata. Tungod sa pagkinaon na to anang buwad nga pulos parat. Ay. Na ikaw pa namin dagod oh, tanawan ang naong mo. Mura ka nagzumbing na pas mo. Ano ni sige lang murag sa tibing bro sa dahangs. Miyembro sa The Hanks? Hilom niya, oy. Ikaw ba? Ayaw palabi anay mong pagkainot in town. Oy, kanang imong pagkatihi, kasugasto pag may time. Ha? Kaya nga nung dede ha? Sayop din nga itong game, mga dagino tao ta. Or ba tayo tinigon? Ha? Kung maningilan ng lawat sa today, may mga yung nagbahin ba? Sabay ato taong ika, pa-hospital taon. Ay di man sa ingon ana, ang ako ba nga di sa tapalabi uy. Kay halos na lang sa pulos buwad atong sudan. Di na lang ta mga og baboy og manok ani bisag kausa lang susak simana. Grabe na sad kaayo taong kasiluy uy. Oy, sos doon sa. Doon ay sobra nga dili man, wa man tayo magigino tani bawo biya pilis will do na to. Aw bahala Doon ay ka. sobra okay balita na. Ana hala. Mao man gani nga permi na lang ingon ini ang imong ipakaon ako siloy. Kung ingon ini na lang ay mas may tingay magbuwag-buwag ta oy. Adto ko puyos amo kay makakaon pa kog bisayang manok didto. Dinhi, imbes magsalig ta nga may moabot na sweldo ug may kapalit og lami ang pagkaon. Asa ba tong pagkauna nga wa man dyan mo? Day, agwan sila tadi rede porbida. Kay bawo biya sa taon ka, di mo dato. Nambot lang nimo. Hala, ihurot nagkaon kanang imong gihandam dahot na nagkaon. Hotdag na ha. Daily ni. Nagunsa ka dia siloy? Ako aday kining gitasi taon ko na akong brief na yun ay naibuslok gamay akong tapakan. Bugto sa garter taon mo na nga akong giitay. Inuong ko in town. Eh, pagpalit in tawag bag-uloy. Uy, naunsa naman in town ka. Ang palit Ay, antos maga ng brief mo, wanay garter. O ato di ko sa Pimar dahil kay sulbad mag-crisis Kring, kring. Sige, pagpalit. Di ka mauwa mo sulob ang imong brief, nga wanay garter. Basi niya hinuon og magpangita ka ng imong itlog ha, kinatagat na na. Bida. Pagpalit itong brief, lakaw. Hilig na bagay kag short-short. Unya, ingon anang imong brief kapati ana basta kinigiyaka nimo musiki lang tumoy nimo matagak ang duhak itlog nimo unsaon na lang na Day. Recorded by X Thunder Gaming. Oh, Marie. Unsa man mare? Ay, sudan, Marie. Ay, Oh, naglitsyon man gud may gahapon, Marie. Unya, naa may sobra, akong gipaksiw. Unya, gihatdan ka nako. hala salamat taon kay Mari. Uy, dugayan na gid akong wa katilaw ani mga sudana Mari. Ha? Nga naman. Ay, wa man gud may palit-palit og baboy gud hasta manok Mari. Unsa raman day inyong sudan, permi, Marie? Buwad lagi taon pero Mari. Og dili buwad hipon. Oh, grabe sa. Lagi uy unsaon tihik man kana akong bana Mari uy. Pero grabe sa, Marie, uy. Dili na ikaw ang mamalit o mangumpra para sa inyong konsumo. Na, wag na mahitabo nga ako'y nangumpra Mari. Uy, sulting imong bana.
nga magbabo sa mo panagsa. Ambot na akong bana, pero tigyong kihika. Ambot lagi sa nangamatay ang dawhana. Mare, Day, karang anana day, nakapalit ko brief. Walang kapalit panty, hindi naman kamabanti. Mo ba? Mo na yung magipalit. Amo ni day. Pila ka bukid magipalit, Loy? Doon anak do sina day. Luto si daghana, God. Oh, sao day, pusla ng palita. Dagano na to. Milagro, tagpilahon ang brief. At ko anay kanang tagdo 15. Pila? Do 15. Baratuha man, di makapalit ana. Skarbon, ukay-ukay. Ginoo ko. Okay din, ha? Muna na barato. Ginoo ko ni mo si Loy. Pagpalit ang tawag pag-uwin tao, Loy. Uy! Unsa ka lumita ka malamay barato. Unya, okay man na. Si Pakurog at tag-iyaan na ikagid, na ikurikong. Ay, unsa matakot mo ka na. Ha, labalan na ito, matang itong ginit. Sa lobo na yun. Buti mo si Loy. Bahala ka na sa kinabuhi mo, eh. Kinsa bitong itlog kagiron. Kakidor. Pre, si Paris Siloy, oh. Siya ba na nagnakaw, no? Awa. Tuuda. Tau ka, pre. Papita di. Pre, Siloy, pre! Oy, wag Hapit! pre! Pre! Kamu na! Oh, kami hapit sa kanil, pre! Dali, pre! Ay, sos, pasensya na mo ha. Wapa, magkukukain no, gusto. Basta lang to, mga gamay lang, good. Hoy mo niyo. Wala, di na akong minom, pre. Paas lang sa kuha na, Ha? pre. Ang sabi ka, pre. Pre, siloy. Taksan ni. Dili man nga na pirmita. Sige, kuhanin mo sa kaputilya. Ay, kapala ka. Kami rin bahala ni... Kaning okay, pre. Respektaran na tamo ha, kay Elison kayo, manluon niya saan mo. Ayan, baby. Naisumsuman diha. Ay, nagka-o, pre. Ikaw, Naikog pa sa tanin niyo. Yung tayo katampo. Basta lang magkaroon naman ka na katampo, pre. Ay, ako na. Kaya natin daghang mainom, dagatang isumsuman. Ay, dagang, kung ba't niya, pre, usap. Sige, pre. Awag ko saan ha. Kini, libre. Oh, Ngayon na, nindot nila. Ay, susuman diha, pre. Sumsum ko. Sumsum ko ni, pre. Sumsum ko ni. Di mo kagikan, pre. Tugi ka sa Amdawi, pre. Amdawi? Kaya naman tayo trabaho dito sa mga manager. Ang lambay, magtrabaho man. Aw. Wadi ka mag-boss di. Ang boss man, magbas. Magbahas. Wala pre. Wala pre. Lakaw na ko, lakaw. lakaw ka gikas mandawi, pre. Okay naman, pre. Lakaw naman ako. Kalayo ato. Daan na ko. Doon na kayo para na ako na, pre. Uy, ano ang kamasakay nga na may daghang jeep diha, pre? Nugul kay plite, pre. Noon sayang. Ha? Ako ning tigumon. Unso. Liban ako mo, pre. Ako sa pre, tanan akong bili, pre, hurot yun. Porbida sa karaan naman kayo mo style, eh. Di kay amin mo, layo kay tumandawi, pre. Bisang gani o kanang gikan di mabulo, layo pa rin kanang mandawi pa. Layo to, sa mutong mandawi, pati layo aoy. Katulay. Depende rin na, pre. Depende. Saan man eh. Ngano man na, pre? Ang unsa, pre. Pangutkot yaw, eh. Oh, ano pre, ha? Sige, magkangpangahotan ng mumbugan, pre, no? So, katol kayo sa katol kayo. Pre, nagkupot mo ko sa duha ka botelya. Ikaw, tro ko sa kumpot. Iko'y bahala ka diyo, eh. Katol kayo. Katol kayo. Ano? Ngano nangatol man na, pre? Bago ko, pre. Brave na ko, pre ba? Bago, eh. Bago, mauna nangatol. Bago. Bago makana. Nya, mangatol di, ay. Palit ko sa yako-yakoan. Yap, Ay, yako. bungot sa ito. Okay lang, pre, pa, pre. Taon, pre. Uy. Pero bisa pa ka nang basig na humigas. Ili-ili na ko, bay, pinro, tanawan. Nasa akin na. Bay, humigas na. Tabunan mo sa pay ko. Ligo na, magkanda ka ni humigas. Grabe sa mo, pre, oy. Imom ko nagidukdok kag maayo ng imong ang lumigas. Naglagot kanya nga imom nagidukdok Ito maayo. di maglagot, ha? Kanda ka ning humigas, ha? Ako sudan ka pamahaw, buwad ra. Siya, ay, pakpak mayo kong itlog. Itlog iya, ha? Ni ang rin mag-asabi. Sige. Ni ang ipon. Tagay, pre, pre. Punay rin ako pa rin sulay, pre. Punay rin. Purot na yung biro. Punay, pre. Lawan. Milagro man. Dugay mang ni uli. Ako anday, ipapit ko ng predict ko taon kay nagiarm na ko silang nagiinom taon. Sa ato pa nakainom, day karon. Gamay na. Gamay. Murag nahiyong naman ang mata ni mo. Doon na ning hiyong day. Daan lagi, pero mas grabe ron, kaya nakainom ka. Gamay lagi akong inom day. 5 ratilya. Tiyaw mo na, gigamihan ka ng 5 kutilya. Mingon na baya ka nga, di na ka mo inom. Kaya imong igastos inom, imo na lang itigom. Ay, wa mo ko utsag ato.
Kaya nga naman, libre? Libre dahil, libre kayo. Libre man. O, may utsag. Mo day niinom kag maayo kay libre, wa kay gasto. Oo, day. Ya wa ka mauwaw ana. Ha? Nga unsa day? Maniinom ka dito, pero wa ka ni tampo, bisag ayos na lang unta. Ano sila, ayaw na lang. Ay, lang tapo, pre. Di wala lang sa tapo. Siloy, wala ko kasabot. Angay ba kong malipay, kay dili kay kamo inom, pero angay ba kong mauwaw, kay ni apil kas inom, pero wa jud kay gitampo. Ah, dahil linigaw. Recorded by X Thunder Gaming. Ah, dahil ngita ka na ko? Oh, kay nagkita din ni Manang ni mo Sylvia dito sa mall ba? Oo nga. Nagkisgot mo to siya reunion? Ha? Mag-reunion kuno ta dong sa imong pamilya ba? Side nimo ba? Oh. Dong daghan na daw ninyo dong sa? Bilagan nimo kabuok pa nagsuon? Tracy. Ako mo ikalima, Tracy. Daghan na ninyo sa? Oh, ganito sa mga kitang manang. Ganin ang buntag dito sa mall. Ah, sige day. Nambuta na kay dugan sa kita sa akong igsuon. Unya, ang kunay ra ba kuno pagkaon? Unsa may ang kanang angkuno nato? Mo ang tag lechon? Ah! Suko ka? Wah, pero Kuyawan ka. Kasi ako, litson ko tao. Litson sa imong ilong. Nangutan na ramang ko. Unsa gani imong iandam para sa ato abas tong tumbahin? Na may buwa sila mabiki ba? Oh. Kato lang buwa sila mabiki. Palitag 5 kilong buwa sila mabiki. Hanggaw. Nakauwaw ka lang. Ha? Saan pa ka uwaw? Ha? Magpalit at buhat? Oh, pakyaw ito buwan. Itano niya, magpakil sa tagsakinan ani dong. Adi, pakyaw ang taon. Awon sa mga sakyan di ay. Manghit sa to? Nga nang manghitch pa man ta do, nga maka-afford man tang mag-abang ta. Ay sos, gasto kayo. Ang akong iabang, ipuno lang nagpalit sudan. Maragdig ni maayo imong kalaki kasi lo ambot lang gid ani eh. Kung sa kay maayo anak. Dili maayo mo apil-apil ta sa inyong reunion. Kung ingon ani man lang gani. Oh, di ba naman isuon man ako, kinanglan mo, apil di ko ana. Aw ikaw apil ka, kay suon man ka pero ako di ko maapil. Ano yung apil na? Apil na, pagkasawa mo ko tingan. Dili ko gustong maawawan si Loy. Dili ko gustong mamahimong makaluluoy ang atong mga anak. Oh. Di nimo kuhaan og maayong sakyanan, pahitsyo nimo. Daghan kay ta, maigo ka tag manghitch ta. Oh. Dili si Loy ha, ako'y mauwaw sa imong mga igsuon. Kung gusto ka hala ikaw kuyog dito, ikaw ra ko sa. Kamis mga bata, anhi ramis bay. Oh, day! Mo na kong problema kung unsaon ni nako akong bana nga bisan sa ilang reunion magtinihik lang gihapon. Mao nga dili ko mukuyog sa ilang reunion. Unsaon ko ni akong bana nga sobra man jud kay katihik, grabing kakuripot. Unsay angay na akong buhaton ni akong bana? Unsa man og kamo ang pasultihon? Lenny. Ate Pres! Okay, ang sender na ito karong adlaw, Gulyat. Si Inday Lini, Ate Pres. Kisingan? Lini. Lenny. Oh, si Inday Lini, Ate Pres. Kuhaan ka ng yang bana por titihi kataon eh. Grabe sa na bana. Di mo ba yun naman palitin noon? Oh, ang palitong brief, 2.15. Ha? Okay. Yan, nanay dengan lamigas. Araw may dagang lumigas kuno Kayo taon. kayo, 15? 2.15, grabe ha. Di naman naman gunit na yun. Tinuon magkani na 2.15. Ba, tinuon ni na 2.15 nga brief. Ba, Natin nga liyo, nagay tagsingko na lan. Ha? Oo, naman Si- kita 5. Tagsingko, bre? Oo. Awan po nag-brief ba? Wala garter ba? Nagyat-yat na yun. Ina sa dani isulod. Dili lang ako kayo nabuhi medyo gusto kayo kayan ka ng Naidagan sa pimart brief barato kayo ron naman tas kayo nun. Dili maayo uy, nga ano sa kayo brief. Kasi sinulog niya na ba? ako mamalit man ko kanang ang nonta stocking sa kayo ukay pero kanang underwear kanang wala jud ko kay di ta kasiguro ba Dili maayo. kasagaran sa mga underwear nga baligya kanang luag na mga garter Hinatag na gikas gawas ko, nanay mansa. dili luag ba ng garter dili pa man mura ng unang unat naman niya ang gawas og stocking ako palit kay sapaw naman hinuon kung mamalit ka din ha ang uban dili gyud mo uyon kay kanang di sa kibaw ba Bisan ba no, dili sa ingon nga kuan nagdaot ta sang no kayo kay no. Dili sa wata mong daotan na nila pero dili maayo nga kadang personal use nimo kanang mga brief hinana di ki maayo palit ka dida. Kanang sapatos di ka maayo palit ana kay wa ka kay bawo nga ang nasulob ana dito sila kadang gi pagkagid ba silang tiil ba. Di pa na mo libyuhan dito sila Dili, oy. O ang kagaw na pundo na dito isulob niyo dagkag mga pila kadlaw. Naman na mo na imong ka tiil nimo daghat kay athletes po kun sa pa diha. Man ko kagid kuya. Tay ko kay ramay mapo. Ato ko di mo dyan. Bot lang nimo. ko kagid ya. Bantay lang yun mo ha. Listen kayo. Kato ilang unsa tong sakit sa hinapon Osaka.
Asa to? Kundi tsuka. Unsay ngan? Kundi tsuka. Unsay ngan mo? Buto sa itong sakita sa hinapon nga digikan sa kuan sa ukay-ukay. Okinawa. Unsa to? Kusta. Unsay ngan? Okay ba, oy? Yakuza. Unsa to? Oh. Basta mga na ito, sakit nga kuan sa gikan sa ukay-ukay. Diretso ta. Diretso Tungod kay tihi kayo siya. O, lima ka. Oo. Mag-reunion sila, bam, ha? Mag-reunion sila, magkita-kita sa yung iso niya. Ang kunay kuno pagkaon. Unsa yang giangkon kanang mangumpra rin siya buhat sila mambiki. Kailan lang mambiki? Brato rin kayong buhat din, ha? Parehas buwak ni Ma'am Jasmine Navarro. Mabini Navarro. Barato kay buwak dito sa Just Nab. Ha? Na dito sa ilang Ma'am Jasmine sa Bourbon. Di na sa ilang mambiki po. Barato kayong buhat din na niya mambiki. Mangumpra siya na puki lumay. Doon niya dito sa ilahang reunion. Managkon sa bunta bunta kinaon na. Isugba ko nun niya dito o pwede pa ka nang unsa na bam giba boys. Di ba lang yun nga di ba lang kanang mutambo tayo ng mga special occasion yung naibuwa di apel? Di ba Abot lang? ka wata kay bawa na bam kay. Kan mga una ng buwado kay mapalay ba Di oy palain man na. Nay ako Akara igagaw si mahog sa appetizer. Palain ba? Palain o. Nay ako igagaw bam si Ricky bam kanang si Ricky Ipases. Kuan gyud na siya. Ako kani ang iyang siya rin bugas to reunion nila sa ilahang klase sa una sa ilang unsa na ba sa eskwelahan ba reunion sa ilang siya rin si Agaw Ricky nako nga Tuwa na siya sa gawas. tagiya ng mga tagiya na siya ng mga sumayan des kuan tisa iyahan na kanang sumayan din na mga tisa kanang mga sumay siya mo murag Mo displitanan. dili siya distributor ana diha mo na nga Ang halin na sumay. Time sa pananglitan ng reunion niya, ma'am, magkasatingan sa tong sender diha daw. hindi ni Ma'am Lini, kanang pwede man tingaling matuto sa reunion niya. Ato lang yung klaruhon o prangkanda ang sulti organizer nga wa may ikatampo. Pwede na siguro. siya wag yun taon mi Ang imo lang presensya mo importante. pero di sila mo to bang kay yung ba na daghan be ako be na be trabaho dakong sweldo Kanina lang diretso. Okay. Ma'am, ingnay mong bana ay, kung ari diri sa Matthew 6, verse 19, ayaw ka mo pagtigom ug mabahandi alang sa inyong kagalingon din sa yuta, kay tayan lamang kini ug kutkuton sa anay o kawaton usab sa mga kawatan. Pagtigom inon ka mo mga bahandi alang sa inyong kagalingon dito sa langit. Kani, ako nung buto sa bot kay, ingnay mong bana anak, kay gusto siya magtinihik, kini nga mga ingon na kini akong gibasa, munigingon sa kumay kumpare nga, no cash involved. No money involved. Anay mo gibasa ba? Oh, muli akong gibasa kay pag ebanghelyo ani ingon ang pare siyang paambit nga magtigom ng mga bahandi labi na ako kay mga retiree na kita na may ingon uy na imi classes business pag invest no may so mo mong gusto tubo ka tunga o kuan ba o maghuwat na lang kag limpyo daw na kalipos ginansya pero kan nagingon na mo nagingon og kanang lifetime. Pero kung kag lifetime eternal, kaduko nung bahandi nga walay money involved. Madapan mo sa langit. Kwartang walay interes. Oh, kung sige sa tinihik, unya madari ng brief nga nangaluag. Dali ay. Dana nga to lang kay tunong. Oh. Isa ni. Oh, pero gina, panggulit sa gibasa ka. Nagbuwan-buwan na, pa nung bigas ka pa itlog-itlog. Sa to gulit, maglitokan mo na niya, may pak. Sa may pa giganing lumigasa may paulmigas kay Paitlog-itlog. ako sudan buwad. Si ang lumigas itlog. Laban ako siya. Ang usay mong Ang langgam ang ako. Salamat mo kailangan ng tuluman noon. Kung ako ang puzzle, tihan. RMN